Praise the Lord. Hallelujah to the Lamb. Hallelujah to the one and only King. Glory belongs to God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Rabashandara Katarahu Rabashikarabahay. Father, Lord God in heaven, Lord, ani kahaponon ako mga pag-ampo. Ug ako Ginoong ginarelease ang ako mga pulong nga maayo ngadto sa mga tao Ginoo nga nagkinahanglan niini, Father God. Right now in the name of Jesus, I declare, oh God, sa ilang kinabuhi Ginoo nga ikaw ang Dios Ginoo magapamuhat sa ilang kinabuhi. Ikaw ang Dios nga naginusara nga Dios sa langit ug sa tanan Ginoo nga ninalang aning kalibutan na Father ug sa kalangitan. In the mighty name of Jesus, I release healing, I release goodness, I release salvation, I release righteousness in the name of Jesus Christ. Father, Lord, in Jesus' name, mga igsuon tuguti ko nga mo basa o pulong sa Dios kay we believe in the power of the word of the Lord. Amen. We believe in the power of the word of God. Amen. Ingon siya diri sa Usias chapter 4, niingon siya diri nga chapter 4 verse 11. Ingon siya diri mga isuon, nagisgot ang Ginoo diri o gipanghimaraot sa Ginoo ang pagsimba og mga Dios mga isuon. Usias chapter 4:11 og hangtod diri mga isuon sa 19 mga isuon. Inyo na yung basahon sa inyong mga balay o ang Ginoo magpasabot kaninyo o ako mga paghangyo sa inyo ha. Please mga igsuon, dili nato hagiton ng Dios, dili nato hagiton nga ang Dios may mulihok sa matag usa ka tawo sa mga lugar. Kay kung ang Dios ang mulihok mga igsuon, wala gayud kitay mahimo. Tungod kay kikdumtan sa Ginoo, gipanghimaraot sa Ginoo ang mga tao, ang mga nation, ang mga lugar nga nagsimba, nagsunod, nagsalig sa mga Dios-Diosan mga isuon. Kaya niingon ang pulong sa Dios nga mga Dios nga gihimo og kahoy nga bisan gani dili sila makabalo mo istorya, dili gani sila makadungog pero gisaligan sa tao. Kinsa may dili masuko ni ana kung ikaw alagad sa Dios nga dili ka magsulti nga iundang ang tanan nga pagsimba sa tanang Dios aning kalibutan na. Wala laing Dios maigsuon, si Jesus Christ nga nagpakamatay sa cross ug nabuhi sa pagkatulo ka adlaw. Ug ang iyang balang espiritu sa pagkayab nito sa langit gibili niya alang kanato. In the mighty name of Jesus. Thank you, O God.